Unya ningon ang atong presidente sa iyang mensahe karon sa Holy Week mga kasama nga ingon pa niya nga unta kuno ang perfect example ni Jesus Christ sa self-giving. Gihatag ang ihang kaugalingon, mao daw unta poy atong sundugon ug mahimo daw unta tang lig-on atubangan sa mga pagsulay. Unya wait lang dog irin pa siya sumbay ingon pa niya unta kuno kining atong mga nasilatiang kalisod karon ingon nga mga Filipino mao daw unta ni mahimong dalan aron mahimo tang mga maayong tao nga duna pud tay kahibaw nga mo sabot sa atong isig kaingon. Di basta-basta. Og sa katapusan dog irin i-reserve imong reaction. Unta kuno nga kining panahon na mga kasama maghatag kanilabi na kaning Holy Week na may mga way trabaho regular holidays, muhatag daw unta kini og subling muhatag og kusog sa atong tanan nga makauban nato ang atong pamilya kay wa man tay mga trabaho. So kana ang mensahe sa atong presidente karong Semana Santa nga unta kuno sama ni Hesukristo magpabilin daw tang magmalig-on taliwala sa mga pagsulay. Nindot ang mensahe, no? Ikaw na. Nindot kayo magkakasama ang mensahe ni President Bongbong Marcos Jr. Inaut unta magkakasama nga ato ni siyang kapanaminan. Ato mamalandong putag magkakasama ni niyang mensahe oy. Tama man pud siya. Tama man pud siya day. Kanindot ana iyang mensahe day magkahiusa ang tanan, makauban nato ang atong pamilya, mamahimo tang mamalig-on magkakasama, luyo ang mga nasinatian nato karon nga mga pagsulay sa atong nasod Pilipinas. Kanindot ana day para nako ako nakitang sayo pa na siyang mensahe day. Okay nimo. Okay kayo. Approve kayo.